Ayon hapon sa kay karong hapuna ang mga pari apil kulugma dili una muhatag o komediya tungod kay naay sulat pastoral nga ipabasa sa obispo gikan sa presidente sa mga obispo sa tibuok Pilipinas. So ipabasa ni kay may tungod ni sa umaabot nga kini ato lang hinumduman nga kining mong sulat o ang atong simbahan Katoliko dili gyud mo endorso o usa ka kandidato na yung mo mention og kinsay ibutaran. So dili gyud na mahitabo sa atong simbahan. Hinuon ang atong simbahan muhatag lamang og mga guide, no, mga timailhan o unsay dapat nga mga kinaiya nga sundon o pilion nato sa mga kandidato. So dili gyud kung makadungog mo may mga pari nga ni-endorso o mga obispo, personal choice na nila, personal decision na nila. Pero sa atong simbahan Katoliko, dili gyud mo endorso o usa o mungalan og tao na endorso. So tagaan lamang ta og giya aron makapilit ta kung kinsa gyud ang nangayan nato nga pilion. So mo ni ang ipabasa. Pagpakabana sa kaayuhan sa uban. Sulat pastoral sa CBCP, Catholic Bishops Conference of the Philippines, may tungod sa piniliay sa 2022. Minahal nga kaigsuonan. Uban sa mga pulong ni Apostol Pablo, kami nagtibaya o nanawagan kaninyo sa pagkagadoon ng piniliay o ang lokal na pagpangapan niya nagsugod na. Samtang ang hulga sa ubig, dili pahigpit nga natangtang, ang kahintang daw migaan. Apan samtang hinay-hinay kitang mibalik sa atong pagbarog, sa kalit lamang ang gubat sa Ukraine niputo, nga maoy nakapagrami sa krisis sa ekonomiya o kalinaw sa tibuok kalibutan. Kini nakapasubok o makapabalaka. Tataw na ang paglambo nga moral, nagsaguyod, luyo sa kalambo ang material. Ang atong mga kahimanan o proseso nahimong komplikado. Apan ang kapublikon o ang gubat nahimong usab nga komplikado. Ang panahon karon dili na sayon. Ang kaugmaon nahimong walay kasiguruan. Ang kasamtangan pangitabo nagkausap-usap o walay klaro. Kinahanglan nato ang mga tapos na pangulo o magbabalaod nga adunay tipos na tumong sa pag-alagad sa kayuhan sa atong kapilingban nga maong atong lungsod, syudad, probinsya o tibuok nasod. Ang piniliay sa 2022 adunay dakong kamahinungdanon. Kini mao ang panahon din kita mupili nga atong isaligan sa atong mga kinabuhi o kaugmaon. Kita natandog sa may sugong paglaban sa katawhan sa Ukraine alang sa ilang nasod o kagawasan. Ang ilang himo may sumbanan sa gugma alang sa nasod. Bisan kung kita walay gubat, atong gikinahanglan ang paglaban o pagpaniguro sa kaayuhan sa kadaghanan. Kinahanglan atong palabuon ang mga kinabuhi sa atong katawhan, ilabi na ang mga kabus o mga huyan. Kini mao ang atong uluhang katungdanan isip sulugoong publiko. Kami nanawagan na usab kaninyo. Walay balaod na nagdili sa bisan unsang simbahan o relihiyon nga mopahayag og manginlabot sa politika. Ang matuod mao nga ang prinsipyo sa pagbulag sa simbahan o estado nagahatod sa gawas ng pagbansay sa relihiyon. Kini nagadala sa gobyerno sa pagtukod o usab ka nasudnong relihiyon. O bisan unsang simbahan, isip kabahin sa katilingban, adunay katungod o katungdanan sa pagpahayag, ilagi na mahitungod sa aspetong moral sa politika o pangagamhanan. Busa sa higayon nga ang maayo, ang matuod, ang kinabuhi o ang kaayuhan sa kadaghanan maoy mamiligro, ipaniguro nga atong ipalanog ang atong tingog. Sa mga pulong ni San Pablo, alaot kita kung dili nato isangyaw ang ebanghelyo. Kita nagaampo nga ang kanunay maanaon ta kita sa panig sa kamatuoran, sa kaayo, sa hustisya, samtang kita nalingkamot sa paglihok alang sa kahiusahan o kalinaw. Ang simbahan o estado nag-alagad sa usa o susamang katawhan. Ang simbahan sa laing bahin dili mahimong magpalimong-limong sa kamatuoran, kaayo o kaangayan. Ang pili ay dili lamang alang sa kandidato o mga botante. Kitang tanan bisan unsa pa ang kahimtang sa kinabuhi maapektuhan sa resulta sa pinili ay.
Ang matag boto importante. Busa importante nga kini panganduyon, dili payran o kawakon. Ang atong boto mao ang atong tingog ug desisyon. Kung kita magbaligya sa atong boto, nawala ang atong tingog ug ang atong desisyon. Kini sama ra atong giwaldas ang atong kagawasan ug ang atong kaugmaon. Kung kinahanglan kita mapahinumduman na ang pagpahimulo sa kapobrehon o sa kahuyangan sa katawhan, ang pag-angkon og buto o pagpatunhay sa hakog nga ganansya, may usa ka grabe nga sala batok sa Dios. Dili unta nato kalimtan ang kaayuhan sa tanan, mao'y katundanan sa matag usa. Kinang tanan, mabutante man o dili, adunay mahingungdanon nga papel nga tumanon. Kitang tanan adunay ikatampo alang sa kaayuhan sa tong nasod. Makatugot ba kita nga dili magpakabana samtang ang atong kagawasan o ang atong kaugmaon mabutang sa kapeligro? Busa kami nagasugyot ni ining musunod. So, mo ni ang mga suggestion. Una, magpadayon kita sa atong kulo-kabildo, pagtuki o pagtuon, diya sa atong pundok sa pagpamalandong, mahitungod sa kahintang politikal o katilingbanon o ang nasundong lokal ng mga kandidato. Pangitaon nato ang mga kandidato kinsa ipakadak-an ang kinabuhi o dignidad sa matag tao. Ang paglaban sa pamilya, komunidad, o nag-awhag sa pagpaminlapot sa tanan. Sila nga naglaban sa mga katungod o nagtuman sa ilang responsibilidad. Sila nga nagpakita sa ilang pinalabi na pagtagad alang sa kabos o sa mga huyag. Sila nga nagpatunay sa dignidad sa panarbaho o mga katungod sa mga mamumuo. O sila nga nagkamot sa kahirusahan o sila nga nag-atiman sa mga gimugna sa Dios. Atong ilhon ang mga kandidato nga nag-isip sa kaayuhan sa nasod, labaw pa kaysa kaugalingon nilang mga interes. Mahimo na kung gamiton ang laser test sa pagpili sa mga kandidato. Kung sa maning laser test, ang spelling ni L-A-S-E-R. O sa maning laser test. So, nani siya meaning, acronym ni siya. L, nagpasabot lifestyle, paagi sa kinabuhi. So, kung sa may kinabuhi na ng kandidatuha. So, sa may lifestyle nga iyang pagpuyo sa kinabuhi. No? Pinubre ba? Binatok ba? Kana bang hinambugiro? Or mapaunsanon ba ng kinabuhi? So, ang klase sa kinabuhi o pagpuyo. Ikadua, A, action. So, sa mga kandidato na doon, may rabas diskurso, nga way lihok o way buhat, o di ka mong diskurso pero naay buhat. So, muna ikadua. Sunod, supporters, mga nagpaluyo. Kinsa may nagpaluyo ng katituhan? Mga buutan ba ang nagpaluyo o mga sindikato ang nagpaluyo? O mga sindikato ba drugas o sindikato ba kawat, sindikato ba mga kidnap? No? So, tanaw na to kung kinsa may nagpaluyo ng mo mga kandidato. Mga buutan ba ang nagpaluyo? Sunod, E, election conduct. Batasan panahon sa piliay. So, tanaw na ito dito ha. So, buutan ba pa ni panahon eleksyon? O da inigo na eleksyon din na ni mo kitaan, muras manakan. Pero ito si manakan. O, langgam na arang lisura pangitaon. No? O, may sayon doolong pero lisod pangitaon. O, makitaan gra panahon eleksyon. O, so, muna tanaw na to election conduct. Kunya R sa laser, pag-ila sa katawhan may tungod sa usap ng reputation, kaya yan dumog. So, unsa may klase nga dumog nga na immoral ba kinabuhi o moral ba kinabuhi? Nagpuyo ba na subay sa kabubuton sa Ginoo o nagpuyo ba sa supak sa mga sugo sa Ginoo? So, unsa man ang dumog sa kinabuhi? So, mo to'y mga ilhanan no, wala laser. So, lifestyle, action, supporters, election conduct o reputation. So, muna'y mga pamalanduhan na to. Ikadua, ipadayon na to ang voters education. So, kanang pag-lecture, may tungod sa eleksyon aron makahibaw at tanan kung unsay isakto na buhaton. Diya sa gawas ng pagpili o mas aktibong politikan o katilingban, panginlabot sa matag lumulupyo. Ikatulo, ato ipatunhay o dili na to ikompremeso ang mga prinsipyong moral diya sa buhat sa politikan ng panginlabot o nasod ng pagpalambot. Atong sundon ang atong konsensya. Maningkamot sa pag-angkon o usap na konsensya nga nagpasigayon o insakto. So,
So dapat konsensya dili kung unsay masud sa bulsa. Konsensya dili bulsa. So bagay anay nato na sundot. Ikaw pa. Magbantay kita batok sa sa unsang makapaduda o sa mga dili klaro. Magbabiditayon kita o musulti batok na itong magamit o mga kabangis sa lapi o kakom o uban pagpaagi sa pagpanikas. Tininood ba ng ilan? Badlungon sila nga nagpakuyanak sa mga bakat o pagdumot. So, usor mga fake news o mga trolls. Sila nga magnipula sa katawhan alang sa ilang kaugaling ng interes o sila namintama sa mga huyag o walay ikalakay. Atong pangayoon ang pagkaandang manubag sa pagkahimong dayag gikan sa mga kandidato sa atong mga pangulo o kanato mismo. Ipagtanan buot o patas na piniliay. Ikalima, upadayon kita sa pag-ampo. So, mo kini pinag-importante so, dapat sa di pa ka mo butar, dapat nag-ampo gidaan. Inampuan gyud ang ato nga pilimon. Sa paghimo maayo sa atong isikaingon, o paghalad o pagsakripisyo o pagpangayo sa Dios sa grasya sa usa ka katuluhan, malinaw o malampuso piniliay alang sa kaayuhan sa kadaghanan. Usa ka panawagan nga pagpakabana. Kita mangilabot o mapahayag sa itong kagalingon diya sa usa ka makiangayon, matinahuron o malinaw na paagi. Batukan ta ang kawalay pagpakabana. Mamarigin ang simbahan, manginlabot, dili manghilabot. So, lahit man ang manghilabot o manginlabot o magpakabana. Manginlabot o magpakabana o pasabot, kanabang concern ka tungod kay nahigugma ka. Basin pipila ka nato kanunay lamang mahisama sa mga mananaway, dili magpakabana hangtod sa mga kita personal na apektuhan. Simple lamang ang nagulat sa resulta sa piniliay, sa wagani pagpanginlabot ng muliho. Kung mao, asa man ang gugma o pag-amuma alang sa atong isikaingon. Kita o tampo, pinaagi sa pagtuman sa tumutungganan. Dili ta makahimong pagtukod o gugmaon nga dili kita manginlabot. Dili nato isalig kining ang buhat ngadto sa uban. Kinahanglan nato ang aktibong apil ni ining bulwaton. Hinahinay nato kusbon ang atong kultura sa politika. Kung ipabili nato ang negatibong paglantaw mahitungod sa politika o dili hatag bili ang atong paningkamot na dili nato mapukpok ang positibong resulta. Dili nato isugal ang atong kaugmaon. Kami nanawagan sa mga kandidato sa ilang mga partido manalaban sa tanang pundok sibiko, sa nagadayang sektor sa Katilingban, ilagi na sa Kabatanunan, ang gobyerno, ang mga ensya, departamento, ang mga NGOs, mga institusyon sa militar edukasyon, sa pastoral council, sa mga parokya sa barangay, sa BEC, sa organizations, association sa simbahan, sa pundok sa reliyon, movements, Kumilet, Electoral Board, Smartmatic, PPCRB, NAMFRE, o ubang election watchdogs o voluntaryo sa media. Mag-isuran ubang tinuhan, manag-uban kitang maghugpong aron mapaniguro nga ang pinili ay mahimong champ. So, champ, C, clean, H, honest, A, accurate, M, meaningful, o P, peaceful na election. O usab, dili lang champ, kundi safe. Safe, buot pasabot, malinaw, safety ta, accurate, fair, o makiangayon na eleksyon. Nya, kini mong eleksyon, adunay panawagan sa paghinulsol. Ang kausaban sa paagi nga kita manginlabot sa politika, nagkinahanglan o kausaban sa kasing-kasing. Batasan o mga nithid, nagyatagan nato importansya. Mausap kini ang pagdapit sa Kwaresma, ang paghinulsol o pag-inguli ubad sa Dios. Ang ato untang pagkatinunan Jesus, ang pulong nga nimong tao, mahimunta natong giya kung kahayag sa paghimo nato sa ato mga desisyon o liho. Ado naman kita'y lahi-lahi nga paglantaw o karuganan apan atong hinumduman ang panungtihon. Nga sa ato panungtihon nag-ingon nga sa mga butang nga gikinahanglan kita makahiusa. Sa mga butang nga walay kasiguruan kita mahimong gawasnon. Apan sa tanang butang kita unta mahigugmaon. Sa tanan natong gibuhaton, gikinahanglan nato ang Dios ng panabang. Magampo kita, maghalad o sakripisyo, o mangayo o pasaylo sa atong pasaypanan o kapakyasan. Ang amahan nagpaabot sa atong pagbalik. Ang kita yung gawaton o baguhon, sama sa igibuhat, alang sa anak nga mausikon. Hinaunta nga makagagahong ng Diyos sa kaluyugma,
Magapanalangin ka na kong tanan. Hinawag ko ka nga may umaw inahan, ray nga sa palinaw, magtabang o maglaban ka na ako. Atong isalig atong ugalingon o ang Ukraine o Russia, ngadto sa iyong konflikt na kasing-kasing, atong sa fiesta, sa pagpaibalo sa amin ngadto kang Maria. Mahitungod sa pagkatao sa anak sa Dios. Pinaagi sa Marso 27, 2022. So, mao to ang sulat nga ipadala na angay nato makunan o pamalandungan aron mapilit nato ang tinuod na pangulo sa ato na nasod o sa tibuok na kapilungan.